Tanawa ra gud ng imong anak nga natulog karon. Hayahay kayong iyang ginawa kay balo siya nga naa ka. Pero nakapangutan na ba ka? Unsay mahitabo niya kung ugma puhon, dili na ka makapauli. Isip business owner, busy kaayo ta og dagan sa atong negosyo, paningkamot para makapalit og gatas, diaper og nindot nga dulaan. Pero ang tinuod nga risk management, dili lang bahin sa kwarta, bahin ni sa kasiguruduhan nga bisan unsay mahitabo nimo, sakit, aksidente o sayo nga pagbiya, ang damgon nimo para sa imong anak dili maputol. Dili nato gusto nga ang ilang damgo mahimong kalisod tungod lang kay wala ta nakaplano. Ang gugma pakitaon sa plano, dili lang sa sulti. Ayaw hulata nga ulahin na ang tanan. Hatagi ko og 15 lang ka minuto. Magstorya ta bahin sa imong risk management ban. Libre kini. Scan lang kini ang QR code o DM ko karon dayon. Para ni sa imong anak, para sa ilang kaugmaon.